Gikan sa 20 milyones pesos nga balor sa gituoang shabu ang nasakmit sa managlahing operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo. 6.5 milyones pesos nga shabu ang nakumpiskar sa Drug Enforcement Unit sa Police Station 2 Kaganang Kadlawon sa Dan Escario, Barangay Kamputhaw. Nadakpan sa operasyon si Dexter Mantalaba Caballero, 46 anyos, 15 nakuhaan ug 960 gramos nga shabu. Samtang 13 milyones pesos nga balor sa gituang shabu usab ang nasakmit sa buy-bust operation sa Drug Enforcement Unit sa Guadalupe Police Station alas 11:40 kagabi sa sitio Kapukulan, Barangay Tisa. Nadakpan si Nicanor Tabas Caburnay, 52 anyos. Nakuhaan siya og 2 kilo sa gidudahang shabu. Gipadayag ni Police Colonel Engelbert Soriano, ang hepe sa Police Cebu City Police, nga sub-sub ang operasyon nga gitubong alang sa higpit nga pagpuhag sa illegal nga drogas. Ang mga dinakpan sakop kuno sa mga sindikatong grupo tungod sa binultong drogas nga nakuha.